Pipila ka mga residente sa Barangay Tangke, Talisay City nagduda nga posibleng mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion ang nakuhaan sa CCTV footage nga misuway og sunog sa kapanimay sa Barangay Tangke. Gitutukan kini ni Luan Mirondina. Kini ang kuha sa CCTV sa usa ka panimay sa Sitio Galaxy, Barangay Tangke sa miaging simana. Sa footage, makita ang pagdagkot og kandila sa tungod sa panimay sa usa ka Joselito Cabanyero niining usa ka lalaking nagsulob og puti nga t-shirt. Samtang makita usab sa footage ang tulo ka mga lalaking na nagdaog mga long firearm ug daw nagsulob og uniforme sa pulis o military. Nagbarog-barog sila sa likod sa lalaking nagdagkot og kandila ug daw nagsilbing lookout. Apan tungod sa kangit-ngit, dili maklaro ang ilang mga hitsura. Ang naasoy footage gipakita ni Kyle Dabasol ug sa iya mga silingan ngadto sa mga opisyal sa barangay aron ipadayag ang ilang kabalaka. Nalipay mi nga naa sila diri, wala mi problema nga naa sila diri para sa malimpyo ang among barangay, pero ang amo lang usang hangyo wala tay sunugay, read lang o read man lang, pero sunugon ang balay dili jud na maayo ma'am. Maayo na lang kay may nakakita sa hitabo, hinungdan nga daling nakuha ang kadila ug napungan ang sunog. Nahinabi ni Kapitan Nelson Cabanes, ang team leader sa Regional Mobile Force Battalion ug nakaatubang na niya ang mga reklamante. Nasitol lagi ma'am. Di pasabot man sila, awa na. So kadadto maragwa na sa ingon nga naisunog-sunog. Samtang gitataw ni Police Inspector Clifton Gairanod, team leader sa Regional Mobile Force Battalion Forward Base, nga nadistino sa Barangay Tangke nga imposibleng kini mahitabo. Gani, sa nahitabong sunog niadtong Agosto 24, sila ang labing unang miresponde sa sunog sa Sitio Galaxy ug nanawag sa taga Talisay City Fire Station. Nagduda ang Regional Mobile Force Battalion nga pagpanaot lang kining sunod-sunod nga mga pasangil bato kanila aron sa pagpapahawa sa ilang presensya dinhi sa Barangay Tangke. Makaingon ko no na pangdaot ni sa among part kay nagkadaghan na sad ang mga tao na ganahan na may mawala diri sa Barangay Tangke kay daghan na sad gisapot kay dili na sila makapag-transact og ayo, magtago-tago sila well in katong sa una. Free for all ra kay ning Barangay Tangke. Dugang ni Gairanod, posibleng binuhatan kini sa mga armadong tao nga nalambigit sa gidiling drogas ug naglihok sa naasong barangay. Either manggikan na sa mga neighboring cities no. Nya kaning amo ang kumugrin sayo namang langgod ni siya paliton. Ya pabot nga lang nimog patch og pangalan, you're good to go. Medyo satisfied ko sa ilang gikuan kay di masad mi makaingon nga sila jud to mismo ang nagsunog kay di man maklaro ang now, but the fact nga naa ang kuan Armalite, so na question po nako ang ilang seguridad po sa among barangay kay kung nanaman sila diri nganong na pa may makasud nga laing magdalag Armalite. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.